Niaday usay bag-o nga kamanduan sa Department of Health and even from our partners sa asosasyon no sa Philippine College of Physicians nga kung ang LSI wala gyud sintoma pero nakahimo gyud sa tinuuray gyud nga 14 ka adlaw nga quarantine no 14 days quarantine, walay sipyat, walay lapses, walay breach of protocol. Unya, nagpabilin sila nga walay sintoma. The new advisory for us is mahimo na ni silang dili na kuhaan na og rapid test or unsa ba nga repeat testing. No? Basta 14 days quarantine and symptom-based evaluation nga walay sintoma or at least 3 days nga walay sintoma. Going into the end of the quarantine period, mahimo na sila nga i-clear sa ilang mga physicians bisan dili na sila utruhan pa og rapid test. So mao kini ang labing bag-o nato nga gi-advise sa atong mga local government units no. But very important, a 14-day quarantine gyud ang pagahimuon. So nianang numero ang nagpadayon karon sa ilang quarantine is 4,200. 4,200 LSIs sa nagkalain-lain nga mga kalungsuran o syudad sa Tagbilaran dinhi sa atong Bohol.